ang kugon tambal usab siya sa sakit nga diarrhea. Sakit nga diarrhea no? Kugon na. Oh, kini siya kugon. Pero ang iyang gamot no, ang usa ka buto nga gamot, Gamot na. mabukalon sa duha ka baso nga tubig within 15 minutes. Hugasan siya maayo mga guys no, hugasan siya maayo. Dayon ilunod. O kinahanglan iproseso siya pinakalimpyo no. Tungod kay propaganda di na kay nato kano no, pero hugasan gid siya og maayo before Ayun. nato siya ilunod sa duha ka baso nga binukal nga tubig. Kay kini siya mga guys no, tambal gini siya sa diarrhea. Diarrhea. Mao gini ang kabilin sa akong amahan kaniadto pang panahon nga magdaot amon tiyan no. O mga guys, maayong adlaw sa tanan no, sa tanan akong mga solid supporters ug sa mga bag-o na ko nga nag-support. Salamat kay mga guys sa inyong pag-support nako mga guys no. Og sa labi na sa tanang mga basher kay kabalo ko nga mobas na pud sila sa ani akong tambal karon. Pero sumala mga guys no sa kabilin sa akong amahan nga ang kugon tambal usab siya sa sakit nga diarrhea. Sakit nga diarrhea no. Kugon na. Oh, kini siya kugon. Pero ang iyang gamot no, ang usa ka buto nga gamot, Gamot na. mabukalon sa duha ka baso nga tubig within 15 minutes. Hugasan siya maayo mga guys no, hugasan siya maayo. Dayon ilunod. O kinahanglan iproseso siya pinakalimpyo no. Tungod kay propaganda di na kay nato kano no, pero hugasan gid siya og maayo before Ayun. nato siya ilunod sa duha ka baso nga binukal nga tubig. Kay kini siya mga guys no, tambal gini siya sa diarrhea. Diarrhea. Mao gini ang kabilin sa akong amahan kaniadto pang panahon nga magdaot amon tiyan no. Diarrhea ang tambalan. Tested dol, tested. Tested and proven kay ako nakabalo ko ani nga tambal gid sa diarrhea kay mo ni painom sa kong amahan. Oh, kung wa nay lain na iyang makuha. Ang tambal sa kugon diarrhea. Kini si Richard Gomez, like, follow and share. Richard Gomez TV. Pakita sa uminom ko. Uminom ka. Kanina, oh. Tambas diarrhea. Oh. Ibutang nato no nga nagkuha na siya sa within 15 minutes, 10 to 15 minutes. Kining kugon nga kuan pinakadabis nga tambal sa diarrhea no, kung magsakit ang imong Sa mga bata ug mga dagko pod. bata ug dagko, tambok ug maniwang no. Oh, bata ug dagko matiguang ka man o mabatan-on, tambal sa diarrhea. Unsay lasa? Ang iyang lasa na siya pagkalangtog lang to gamay. Mm. Pero okay lang. Buntag uto hapon lang no. Kini si Richard Gomez, like, follow and share. Richard Gomez TV.